Hello mga kaibigan, magandang araw, magandang hapon sa lahat. Nandito na naman tayo sa programang ito, The Main Team, The Gospel of the Kingdom. Sorry, wala ako'y vlog kagahapon tungod kay nag-recover me. Kay wa may tulog, kay nag-anak nga mo ang baboy. Salamat sa Ginoo, tagaan may walo ka buok nga baktin. Dalaygo na ang Dios nga mo ay nagapadaghan sa buhat sa among mga kamot. Og mga kaigsunan, tuloy-tuloy ang ato ang programa karon na nata sa part 44 sa atong Main Team, The Gospel of the Kingdom. O ang recent nga balita karon higala igsoon ang Iran na gibungkag, no? Naigo ang embassy sa Iran. Gubot kayo sa Middle East karon higala igsoon. Gibombahan sa Israel ang Damascus o matud pa sa Isaiah 17 verse 1 ang palasanon sa Damasco. Aniya karon ang Damasco gikuhaan sa pagkasyudad o kini nahimong usa ka tipunog nga guba. Grabe kayo pagka-damage ang maong lugar higala igsoon og nibalos ni karon og gitabangan nila ang Israel. Pan sa akong analysis, mudaog gyapon ang Israel tungod kay abin nila ang Amerika o ang UN. Mantala nga ang Iran o Iraq, Yemen na gitabangan nila pero dito gipabuto lang sa taas ang mga missile. Muna mga kaigsunan kung mapis out ang Israel, dili matuman ang balahang kasulatan nga adunay third temple nga mahitabo og maghalad o red heifer. O gani klaro kaayo sa Al Jazeera balita nga gipabuto lang ang mga missile nga gipalupad sa taga-Iran. O grabing mga kalamidad sa Middle East karon mga kaigsunan sa Dubai. Grabe pong baha, nangaanod ang mga kutsi. So mao na ang masamang balita karon. Murag dili na siya maayong balita sa Middle East. Katumanan kana sa propesya sa Biblia usa na dinhi ang Isaiah 17 verse 1 nga diin na gibombahan sa Israel ang Damascus o naguba kini higala igsoon. Mao na nga nining adlaw pati po namong bisiha kauban sa akong partner og salamat sa Ginoo nga nakaabot kami og ika-30 na ka wedding anniversary namo higala igsoon. Og dalaygo dangayo ang Ginoo sa paghatag niya og anang pag-save sa amohang marriage. Dunay daghang na experience namo nga mga hamon o challenge kinabuhi. Halos di may ka-survive pero salamat sa grasya ug kaluoy sa Dios naka-survive gid mi og dunay gamayng salo-salo diin among gihanda og ginaot nga i-pray pod ninyo ang patuloy nga intimacy sa mga panagtayayon o panagkauban. Mga kaigsunan sa kung mensahe alang sa mga kabinanted pastors o kabinanted churches, especially sa mga kabinanted deacons o kabinanted pastors nga nakaagi og mga hamon og challenge sa ilang kinabuhi, sa ilang pamilya. Ayaw mo kabalaka, ayaw mo undang, o ayaw mo og ka-retract. I-save ang inyong marriage higala igsoon tungod kay ingon ana ginang mga ambisyon ta sa pagsulod sa gingharian. Dunay gyoy mga surprise attack ni Satanas o dili ka kabantay maguba ang moong panimalay. Mao na ang agenda ni Satanas, gubo ng panimalay aron nga maguba pod ang simbahan. Pero wala pa ta kaagi sa palayo lang sa naagian ni Job nga ang asawa ni Job ningon nga magpadayon gyapon ka ng imong Dios. May tunglohon na nimo imong Dios og magpakamatay ka. Diba mga kaigsunan? Grabe ang naagian ni Job higala igsoon pero wa man ta nangandoy ana kay di ta kakaya ana nga mga pagsulay og testing sa kinabuhi ni Job. Si Job lay kakaya niya na. Pansato higala igsoon sa mga pastors nga din nahimong nakapasok ang strategy ni Satanas. Akong advice sa mga pastors nga din halos bungkagon ni Satanas ang pamilya
ayaw mo og kabalaka duol sa Ginoo og ayaw pagpadala og kinahanglan nga imong i-survive ang imong marriage, i-save ang marriage. Ampo kanunay sa Ginoo, paduol sa Ginoo. Kay ang Dios magahatag og pagpanimalos. Ayaw pud pagbalos, kay iha ang pagpanimalos. Mga kaigsunan na inintak na kita nga naa sa kabinant nga pakigsaad og naninguha ta og nang ambisyon ta sa pagsulod sa kingharian. Although nga dili maayo ang atong sitwasyon dinhi sa kalibutan, napay ikatulo nga atong kabalakan nga gipapreparahan nga kanang wala na tay privacy, wala na tay freedom nga magsimba dinhi sa kalibutan, no? Nga gikan pa na kang Juan, full of violence ang iglesia, og ang iglesia sa atong Ginoo karon dili siya dungganon, dili siya highly regarded, dili siya sikat, no? Ngani matud pa sa unang Korinto nga ang iyang iglesia hangtod karon nga giisip nga sagbot sa kalibutan. Muna ang papel sa iglesia nga diin ato ang gipasakupan higala igsoon apan na nini nga last days ato ang kondisyonon ang atong unahunag kasing-kasing nga sa akong nabasa dinhi sa himaya sa Dios, no? In Romans chapter 9 verse 4 nga ang ato'y unom ka mga mention ako sa vlog 43 tapos naman to nga mahitungod sa adoption o kining gitawag nga glory, himaya o covenant, promises o kining laws. So akong na-pick up dito ang himaya higala igsoon sa tuang panahon karon. Gitigom pa ni sa atong Ginoo kay atong mabasa dinhi sa Deuteronomy chapter 26 verse 19, og sa pagbutang kanimo nga ibabaw sa tanan nga mga nasod nga ihang gibuhat sa pagdaig og sa ngalan og sa kadungganan og nga ikaw mahimong balaan nga katawhan kang Jehova nga imong Dios ingon sa iyang giingon kanimo. So mo ni ang giingon sa special people sa ato ang Ginoo higala igsoon. Although ang iglesia sa atong Ginoo karon dili siya gamay siya, little flock, no? O puno sa saad. Lucas 12:32, we're not little flock, but it is Father good pleasure to give you the kingdom, no? So by sa gamayng dalan ang katapusan mao ang katagbawan, kaluwasan o Mateo 18:20 nga 2 or 3 were gathered in my name, I am in the midst of them. Sumuna ang mga saad sa iglesia sa itong Ginoo. O kining gitawag nga kasikatan, so dili na ta mangandoy niya na kay unya ra pagbalik sa itong Ginoo nga iya hatang hatagan og himaya, dungog, no? Kadungganan og kanang ngalan. Yes, wala tay ngalan nga maayo reputation diri higala igsoon. Lata kay tahugaw kayong ilahang pagtan-aw sa tuwa diri sa kalibutan, no? Pero naay magpapapil-papil nga pastor sa Manikibuloy nga ang kuno niya ang trabaho sa Dios mo tanawa di naay mga crab mentality nga i-knock down ka nga mga kaigsunan ang ato ang Ginoo basta hilabtan na gani ang iyang trabaho, so dili gina magsilbi. So atong giisip nga kining ang gingharian o pagwali sa maayong balita sa gingharian dili ni ato ang trabaho, dili po ni iya sa Ginoo, God's business ni igo lang ta nagapil-apil ini nga ready ta kanunay nga gamiton sa Ginoo nga ingon nga taksanan nga diha sa kadungganan una mga kaigsunan na dili lang ginato ang kunon ang trabaho sa Dios kay lahi gid ang trabaho sa Dios iyahan na mo kaysa trabaho sa tao. Mga kaigsuon kung imo na ganing akuon, no? Ang uban kay ilahan ang akuon, mura na sila Dios pod, no? Unya murag ibutang nila ang buluhaton sa Dios nga ila na. So mao na ang problema galay igsoon nga dili mag-succeed. Kung makuha nimo ang dungog himaya diri sa kalibutan, so dili na siya mag-last. Pero sige lang galay igsoon, pasensya lang ta kay mao na gisaad sa Dios sa Deuteronomy 26
verse 19, ug daghan pang mga saad nga inig-abot sa ato ang Ginoo, tagaantan niya og dungog ug himaya og ang ngalan nga diin ha. Wala ta tagai og nindot nga pangalan dinhi, dili ta inila, dili ta sikat og kanang mga kadungganan, pero ang bersikulo nagpasalig nga ihatag ni sa Ginoo unya kung makapasar ta og makasulod ta, qualified ta sa gingharian. Tapos ang bersikulo nagalaigsoon nga ang giingon sa Ginoo nga angayata nga dili mabalaka og dili mag-retract, dili magluya-luya, dili magpandol-pandol, kay ang giingon diha sa Pedro, no? Sa sikan na Peter yata na nga make your calling and election sure. If you do these things, matud pa dinhi, if you do these things, you shall never fall and you have the abundant entrance in the kingdom of God. Muna mga kaigsunan, hastang ninduta higala igsoon, no? Matud pa sa ibuhan na busa mga igsoon, paningkamuti sa labi pang gayod nga mas siguro ang inyong pagkatinawag o pagkapinili, kay kung inyong himuon kini dili gayod kamo mahulog o mahipangdol. Verse 11, og sa ingon ni ana aduna unyay madagayaong pagpahigayon o pagsulod alang kaninyo sa usa ka madaugong pagsulod ninyo ngadto sa dayong gingharian sa atong Ginoong ug manluluwas nga si Ginoong Hesukristo. So mao kini ang ingon sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 10 hangtod sa 11. Mao ni ako ang paborito nga bersikulo ikalang igsoon nga mamawi lang niya ta sa panahon nga ma-change na ang momentum sa atong moment karon na daw makaluluoy ang sistema sa iglesia ug naapay katapusang papel sa iglesia nga wala nay freedom ug dili na ta makahimo sa pagsimba sa atong Ginoo nga libre tungod kay ang magpasiugda dinhi sa kalibutan ug ang mulabaw ug mudaghan sanay ang pagkadautan ug sa dakong kasakitan wala nay kagawasan ang mga matinumanon nga katawhan sa atong Ginoo. Sa igalaigsoon dinhi lang sa kutob hinaot nga inyo usab kining iampo ang programa nga magapadayon samtang ato kini nga succeed tungod kay kita nato nga gamay na lang gyud ang panahon nga gihatag pa nato sa mga hintil kay ang Israel hapit na nagtukod og templo ug nagiusa na sila og batasan na sa Israel nga bisan gira magtukod sila og templo, no? Tungod sa ilang pagka-versatil. Malay mo tagay balog wala na publish kasi na humana og halad ang red heifer niya. Mabaliktaan na lang ta nga mag-put up na sila tag temple. So bilang na lang yun sa atong mga tudlo, ang mga katuigan na diin na mag one world government na one world religion ug yan ang tanan ato nang ipangandaman ug sa magtuon kita sa pulong sa Ginoo kay mo na makahatag nato kalig-on pundasyon sa atong pagtuo ug atong paglaom ug labaw sa tanan sa ato ang gugma ngadto sa Dios ug gugma sa atong isig kaingon. Daghang salamat. Og kini yung ubos nga langad nga manamilit. God bless your heart and minds. So bye-bye hantod sa muli. Kita-kits tayo.